Tol! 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 Ay kanay, mura magnaha sa CR siguro. Kinaamay gasunata ng sulod. Lahi man bata kay sa CR man mapasunata, agapasahi man. Kay lahi man siya kay balik-balik man na music. Di mamahuman. Imbis humana, balik ko na po. Noong sumbataan mo na eh. Ay, tol, nadi ka? Kanira ka? Oh, tol! Taon-taon na ba ko diri, tol? Ngapel po gani kong sound trip pa na imo ang sunata diha. Nga na pabalik-balik man to, tol? Ay, katong music, tol? Yaso ayan maguglaan to balik ng mga paa, tol? Gilantaw ni mo ng video ang mga manok anang farm. Asway na ilang manok na, tol. Kanang mga paa nila, kusog mo bunal anang bulang. Dili, tol. Katong mga video sa TikTok, mga aso kay paa ka ng mga don't you know na toxic. Takay. Yang gusto kong bulang, yang. Inanyak man na mo, tol. Kanto kay ganiwang ka, parihan na mong bukto na yung manok, oh. Ay, lain pa yato. Mama to na kasuroy mga tol? Ay kuan, tol. Na ako'y nadungga nato, na ako na'y gatari-tari niya. Kabalo ko nga, adik ka na imong manok. So, ako kang giani dire, para mga to ba, mupusta ta. So niari na di ka na ako kay manarita. O, tol, kay upat daw kasultada karon. Kay katon na ay gibun-an nato to ni aging adlaw. Imbalik man. Ang katong pilihan? Wani tagam? O, tol, Lat. katutol. Unsa man mo adto ta? Tala, mga to ta. Pwede kisa katala. Tara, diyak na diha, kay mo adto ta. Sige, tol. Kay mag-inis sa ko. Sige, tol, kay paabuton ka na ako rin pantawan ninyo. Ay, di aradeyo. Ay naman si mama gilaban pa zon. Sumisuuto na ko manari anay. Matay mo ron sobre surta ng buhinas ka isip kadaog ini. Matay basa na bagyo wali supo magasot kog basa. Madugay mo man ang tare. Nan, di ba dadan lakon ko ini og. Sao man eh? Wa mo ta sukag palabang. Matay si mama gyud. Gilaban mi noon. Ay ko hinag kining kasunay sa kusuuton. Matay. Uglay pulis, pagdalagan ako na sablay ko ng kabyabsan ini ako hidakpan. Sige naman, kaya naman. Teka ni, tayo mahimo na eh. Tol, ready na ko, tol. Pato na ta? Ay, mama inana makalantaw na ko, tol. Dili, tol, kay mura magna ako'y nahuna-hunaan ana imo ang postura karon. Unsa gali to? Tala na. Una ako nila. Di. Inahagi ko nahuna-hunaan, tol. Wala na siguro kay Ilis, tol, kalaton. Biya. 30 mil, biya. Pinilog. Biya. Pinilog. Log Roses. Nilog. Kisa pumabas, ay 25 mil, napay 30, kulang. Pas. Log Roses. 20 mil. Dili yun, tol, naadyo ko na-imagine mo. Pero di mo sulod sa akong utok. Imagine ako, Roy, bapildi na mata yung imagine mo, tala. 70 mil sa inilog. 70 mil sa inilog. Apas. 70 mil sa inilog. 20 mil na lang kulang para larga na ta. Wa na mapas. Ay, tuod, tol. Mura kag militar na taon, tol, oh. Militar ka, Roy. Larga. Kasugod na, oh. Pwede magpas? Ay, pwede pa. Yawa pulis. Maulag gitaon.
Ay, Sorry ta. Yan. Hindi buka na tao. Balik Kan padzod. Nan manuka. ay! Layo pa.